Tulo ang patay samtang tulo sabang samdan nga magbanay human misangpot sa pinusilay ang pagsilbi og warrant of arrest sa otoridad batok sa usa ka suspect sa Zamboanga City. Kabanay sa mga biktima, gituang gituyo kuno og patay ang mao mga biktima. Anyang report. Dead on the spot, gumikan sa mga igo sa bala sa pusil kining tulo ka individual atol sa naitabong pinusilay sa panimalay ni ini sa Alas-as Barangay Sinunok, Zamboanga City, banda 1:30 Huwebes sa kadlawon. Ang maong mga biktima, nag-edad og 52 anyos nga lalaki kinsa lupon sa maong barangay. Patay sab ang 12 anyos nga anak ni ini nga lalaki og 22 anyos nga lalaking pagumangkon. Duna say laing tulo ka kabanay ang samdan nga natulog sa pikas kwarto. Padayon kini karong ipatambalan. Matud sa Police Regional Office 9, lahitimo kunong nagsilbi og warrant of arrest ang PNP ug AFP batok sa usa ka lalaking suspect nga miyembro kuno sa usa ka armadong grupo nga dunay patong-patong nga kaso nga murder nga gituwang anaa sa maong panimalay. Apan kalit kunong gipamusil ang tropa sa di pa masutang suspect sa maong panimalay hangtod nga mibalos kini. When they were being fired upon, they just employed necessary and reasonable force. They just fired back. Pero matagal pong yung palitan ng putok. Tumagal siya ng more or less 5 minutes. Nakaikyas ang suspect human sa pagpamusil o padayon kining gipangita. Ginasuta pa sa kapulisan kung igunsa sa suspect ang magbanay kung asa nahitabo ang pagpamusil. Sumala sa barangay. Basin og nasayop ang kapulisan. Posibilidad of nakitang mistaken identity. Gumikan sa hitabo, nagtuo ang kabanay nga gituyo pagpatay ang mga biktima. Busa hustisya ang ilang singgit karon. Pag-open ng pintuan, walang kahit na anong sinabi, pinatay agad. Nangyari. Hindi shootout sir, kung shootout sana, kahit isa lang. Lahat sila dyan, pati yung babae, tinira din. Pati bata. Pati bata. Apan gibarugan sa PNP nga anaa sa mong balay ang ilang target subay sa ilang binulan nga intelligence monitoring. Kalabot sa hitabo, naglusad na og lalom nga investigasyon ang PRO9. Lahat ng pangyayari, documents, pati na po yung body-worn cameras will be used for that investigation. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.